Salamat. Ikaw ang paglaong, ikaw ang makatabang, ikaw ang makahakag, kamakabihag, ng panginahanganon. Salamat kayo ko ang Ginoo nga makinunanon ng kanamo. Salamat kayo ko ang Ginoo nga nakahibalo, kamakapanginahanganon o Diyos. Ano naman mga pag-antos o kakakit, so nagtawo kami Ginoo nga kini, ano na makatunuan, hindi mo kami pahagnan, hindi na atin.